May isang hisgutan na to karon ang dugma sa pagkainahan sa Dios sa atong mahal nga berhen. Ang atong simbahan nagpakanaog og upat ka dugma bahin sa atong mahal nga berhen. O kana mao ang pagkainahan sa Dios, ang pagkaulay sa kanunay, ang iyahang pagka-immaculada konsepsyon ug ang pagpasaka sa langit sa mahal nga berhen. Apan ining atong hisgutan karon ang niuna kining pagkainahan sa Dios. Una atong sabton kun unsa man kining dugma. Ang dugma mo kini ang usa ka doktrina o pagtulunan sa simbahan nga gi-opisyal pagdeklarar. Gi-opisyal kini pagdeklarar tungod kay dunay mga panaglalis o dunay mga erehiya. O kining doktrina sa pagkainahan sa Dios sa mahal nga berhen kanus amang kini gidugma niadtong tuig 431 AD dito sa council sa Ephesus. Tungod kay dunay erehiya nga mitumaw nga mao si Nestor, usa ka Nestorius heresy. Nga matun pa nga si Nestor nagsupak o nag-ingon nga si Maria dili dapat tawgon nga inahan sa Dios, ang dapat inahan ni Kristo o dili inahan sa Dios. Gusto ni Nestorius nga si Birhen Maria tawgon lamang og Kristo tukos o dili Theotokos. Now, matawag ba nato nga inahan sa Dios ang mahal nga berhen? Ang tubag, yes, matawag tungod kay si Birhen Maria inahan man ni Kristo nga napakatao dinhi sa yuta. O kinsa man si Kristo, usa ka Dios, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Kung atong basahon ang San Mateo 2:11, ingon ani atong mabasa. O sa paghisulod nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan. O sila mihapa sa ilang atubangan o misimba sa bata. So ato makita dinhi nga diha sa sulat ni San Mateo sa iyang kapitulo 2, gisimba nila ang bata. Nganong gisimba nila ang bata nga anak ni Birhen Maria tungod kay ang bata mao man ang batang Hesus kinsa usa ka Dios nga napakatao dinhi sa yuta. O diha sa San Lucas 1 sa ihang bersikulo 30-31 gingon, o ang manlunda ang anghel miingon kaniya, ayo kalisang Maria, kay manamkon ka o gikahimutan ka pag-ayo o tan-awa magsampon ikaw o gianak mo ang usa ka bata nga lalaki o siya paganganlag Hesus. Now ang pangutana, kung si Birhen Maria inahan sa Dios, Dios ba pud usab siya? Ang tubag, dili Dios si Birhen Maria tungod lamang kay gitawag siya inahan sa Dios. Pananglit, si Lydia inahan sa abogado nga si Attorney Lito. Dili usa abogado si Lydia tungod lamang kay inahan siya ni Lito nga usa ka abogado. Sayop kana nga analohiya. Doon na ba mabasa sa Biblia nga si Birhen Maria inahan sa Dios? Ang atong tubag aduna gayod. Diha sa Ebanghelyo ni San Lucas, tataw nga si Birhen Maria gitawag nga inahan sa Dios. Si Santa Elizabeth mitawag kaniya nga inahan sa akong Ginoo. Nagpasabot kini nga inahan sa Dios. Matod pa, pagkadungog ni Elizabeth sa pangmusta ni Maria, ang bata miulpot sulod sa iyang tiyan o si Elizabeth na puno sa Espiritu Santo. O sa makusog nga tingog, siya may singgit nga nag-ingon, dalaygon ikaw diha sa mga kababayan-an o dalaygon ang bunga nga imo nga naa sa imong tiyan. Ngano kaha o miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So mayson atong bantayan nga sa tanan nga mga sulat ni San Lucas, ang pulong Ginoo retirado gayud kana sa Dios. Now, unsa man day ang doktrina o pagtulunan sa simbahang Katoliko mahitungod kang Kristo? Ang Katolikong nagtuo na si Kristo Dios nga napagkatao ug siya mao ang bugtong anak sa amahan. Sa sinugdan mao ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Aton mabasa sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 kama 3. Ug ang panundo sa atong simbahan sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 479 giingon, pag-abot sa panahon nga gipili sa Dios ang bugtong anak na himong dunay unod misul-ob sa tawhanon nga kinaiya. So si Kristo adunay duha ka kinaiya, matuod nga Dios ug matuod nga tao, tuod kay Dios man siya nga nagpakatao. Mao kana ang punto dinhi sa Katisismo sa iyang paragraph 479. Og diha sa Galacia sa iyang kapitulo 4 bersikulo 4 gingon, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa usa ka babae, natawo ilawom sa kasuguan.
So klaro nga si Kristo nagpakatao dinhi sa yuta pinaagi sa mahal nga Birhen. Busa si Birhen Maria inahan sa Dios kinsa mao si Kristo ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kanunay gyud naghisgot nga si Maria inahan sa Dios. Matud pa. Sa Mateo 2:20 gingon, "Bumangon ka, dada ang bata o ang iyang inahan uban kanimo o moadto kamo sa yuta sa Israel." Sa San Juan 2:1-3 o sa pagkahurot ta sa bino ang inahan ni Hesus o klaro kayo nga giingon nga ang inahan ni Hesus kinsa mao si Birhen Maria ug maingon kaniya wala na sila bino. So nini mga bersikulo nagpadayag ang balang kasulatan na si Maria inahan gayod ni Kristo kinsa usa ka Dios. Ug sa buhat 1:14 ingon, "Kini silang tanan nagpadayon sa pagkayusa sa pagampo kauban sa babae lakip kang Maria nga inahan ni Hesus." So ison klaro gyud kay tataw nga diha sa balang kasulatan daghang kaayo mga bersikulo nga atong makakita og nalatag nga si Birhen Maria inahan ni Kristo kinsa usa ka Dios nga napakatao dinhi sa yuta. So dili sayop ang doktrina sa atong simbahan na si Birhen Maria inahan sa Dios tungod kay si Kristo Dios man nga nagpakatao dinhi sa yuta. Mao kana atong pagpaambit no kabahin sa doktrina ang pagkainahan sa Dios sa atong mahal nga Birhen. Sa nasamahan, anak, o Espiritu Santo. Amen.